Kung natumba ka man tungod sa mga problema, tindog na higala, tuhod mo papain Kung na. naluya ka man. Kung naluya ka Yes, man, Lord, sa mga lagi namo ito ginagtanan, Lord kang God. susi salig ang tanan, pagdaig kaniya maoy buhata. Hala mo sayaw ta, hala mo Lukso ta. lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo papakta. Pagdaig nga tinudanay, buhata kanunay. Hala mo sayaw ta. Hala mo sayaw ta, hala mo lukso pa. lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo pakpakta. Pagdaig nga tinudanay, buhata kanunay. Yes, Lord, mo dahil good media kanimo nga tinundanay, Lord God. Hallelujah. Yes, Lord. Kung natumba ka man tungod sa mga problema, tindog na higala, tuhod mo papain na. Kung naluya ka man, Yes, Lord, sa imuha na ginamo yung salig ang tanan. isalig ang tanan, pagdaig kaniya maoy buhata. Hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo pakpakta. Pagdaig nga tinudanay, buhata kanunay. Yes, Lord. Hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo pakpakta. Pagdaig nga tinudanay, buhata kanunay. Yes, Lord. Hallelujah. Amok yung kalimtan, Lord, ang amo ang mga kabalaka, Lord God. O wag tangon nimo ang amo ang mga kaluya. Hallelujah. Amen, Lord God. Kalimti ang kabalaka, Huwag tanga ang kaluya, kay karon ang panahon nga ato siyang daygon. Kalimti ang kabalaka. Kalimti ang Yes, Lord. kabalaka. Huwag tanga ang kaluya, kay karon ang panahon nga ato siyang daygon. Hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo papakta. Pagdaig nga tinudanay, buhata kanunay. Hala mo sayaw ta. Hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo papakta. Pagdaig nga tinudanay, buhata kanunay. Yes, Lord. Hallelujah. Ang krus sa Kalbaryo, ang handumanan sa dako, ngaguma mo, gipasan mong tanan, akong sala kapakiasa, nagmadaugon ka. Nagmadaugon ka, Kay gibayran mo ako, gawas nun na, kamatayan mo'y gahong, angayan kong simbahon, pagkatahon.
kanimo, puy ang kasing-kasing ko. Ang krus sa Kalbaryo, ang handumanan sa dako, nagugma mo, gipasan mong tanan, akong sala kapakyasa, nagmadaugon ka, kay gipayran mo ako, gawas nun na, kamatayan way gaho, ang ayan kang simbaho. Pagkatahong, sa kong mamo Jesus, pagkatahong, sa kong mamo Jesus, tingo ako nga masuot kanimo, puy ang kasing-kasing Pagkatahong, sa kong mamo Jesus, pagkatahong, sa kong mamo Jesus, tingo ako nga masuot kanimo, puy ang kasing-kasing ko. Hallelujah. Yes, Lord. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, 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 Ginoo. May gahom sa ngalan mo. May gahom Yes, sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. Pagkatahong, sa guma mo Jesus, pagkatahong, sa guma mo Jesus, tingo ako nga masuot kanimo, Puy ang kasing-kasing pagkatahong, sa guma mo Jesus, pagkatahong, sa guma mo Jesus, tingo ako nga masuot kanimo, puy ang kasing-kasing gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa Yes, Lord, may gahom sa ngalan mo. Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah, Lord God. May gahom gid sa imong ngalan, Lord God. Sa amuan, sa imuhan namo isalig ang tanan, Lord God. Amo ang mga
Gipang bati, Lord God, bisan pa sa kasakit, Lord God Jesus, nga mo ang nabatian, Lord God Jesus. Ihilak na mo dira tanan kanimo, Lord God. Hallelujah. Amo isalig dira kanimo ang tanan, Lord God. Sa ngalan ni Jesus, palakpakan na to itong bihing Diyos, mga igsoon. Yan yun ako ang tanan sa paglingkod. Ako magabasa sa iyong pulong sa Panultihon, Kapitulo 3, versikulo 9. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuniw sa abot ang imong mga kamalig, umanig o manubra ang imong bino. Ang Diyos magapanalangin siyang pulong, padayon kita na maghatag na pampasalamaton o magsalig na dili tapasagdan sa Ginoo. Ang Diyos magapanalangin siyang pulong. Amen, no? Ang mga igsoon, magandang ta sa tong halad. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios, musaliktan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Gaambuta, Ginoong Dios, nagapasalamat kami niini nga sa lapi kinitaan sa imong katawhan na gibalik nga kanimo agi og pagpasalamat, pagpasidungog nga kanimo, pag-ila nga ikaw gyud ang tinubdan niining tanan Ginoo nga wala gyud amo niini Ginoo. I-bless nimo kini nga salapi ug i-bless usab nimo ang imong mga katawhan pinagi sa pagpanalangin sa ilaha gyud na mga source sa ilang mga panginabuhi, manegosyo man, trabaho, tanan nga mga paningkamot, mga paghago Ginoo, imo gayud na panalanginan. O ang ginasali ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Maayong gabi sa tanan, no? Salamat gayud sa Ginoo nining taknaa sa kagabhion, no? Nga nagpadayon ta nining ato ang prayer meeting, no? And worship service, no? Bisan og abi na ako og di na mo manipot ba? Dito. Salamat gid sa Ginoo. And before ta mamati sa pulong sa Ginoo, ato ta sa ato ang mga alam po ana, no? Muna, no? Atong i-pray sa Ginoo. And then i-pray po nato. I-pray nato atong buluhaton karong Domingo ang ato ang panimbahon. And then i-pray po nato ang ato ang children ministry, no? Ang feeding nato dito sa quarry, no? Ila ni Amundal family sa ilahang kitawag nato na girintahan. Unya sa pagyod, ato ang i-pray sa Ginoo ang kadasig sa matag usa. No, i-pray nato ang kadasig sa matag usa gikan sa mga kabataan, yang people nato, ha? Oh, kamo po magkuan, prepare og stocks karong Domingo. Ha? So, magsabot-sabot na lang mo. Sa online sa group chat na lang mo magsabot kay di mo magkasinabot og magkita, di mo magkita tanan. So, muna nga i-pray nato ang kadasig sa matag usa gikan sa mga kabataan, yang people, mga hamtong, labi na ning mga youth ug mga hamtong nato no nga naay mga maluyahon. So i-pray nato na sila nga magmadasigon gyud. Okay raman yung mga bata nato kay magkuykuyog raman sila ko banon. No, ang mga lisod birahon kan tigulang na. No? O mga young people kay usahay ning young people kung luya, di ko sipot kay luya man. Ya, labi na luya pong ginikanan o kawa pud mga lagad sa Ginoo, di pud mga lagad kay kumay mo bira. So, mana i-pray nato na. So, wala naman siguro. Let us bow down our heads and pray. Yes, Lord, alaygon ka Ginoo ni taknaak sa kagabhion nadungog nimo ang amo ang mga prayer request Ginoo og salamat Ginoo kay nagtuo ko Ginoo nga imuha gayod na tubagon ang among mga pag-ampo Ginoo. And padayon ka magalihok Ginoo sa mo ang mga prayer requests, mga prayer items Ginoo ug maga-materialize ni ining tanan Ginoo. Salamat sa tanan, ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Diretso ta sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kung doon na mo yung mga Biblia, ablihi uban ka na ako sa libro sa Marcos, Kapitulo 11. Marcos, Kapitulo 11, versikulo 24. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, tungod ni ini,
ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuohi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayod kini. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong, magaampo ta. Ginoong Dios, salamat sa imong pulong nga nabasa. Ikaw Ginoo magablas niini nga masabtan sa matag usa ug makakaplag gayod ug pagtulon-an niini. Ihatag usab gani kanakong langit na nakaalam aron makahimo ako sa pagsaysay ni imong pulong. Kung ang ginasari kinatugyan kanimo ang tanan, in Jesus name I pray. Amen. No? Maayong gabi sa tanan. What things ingon pa diri unsa man sige to. Tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuuhi nga madawat ninyo kini. Now, faith is essential in prayer. Gikinahanglan. Kumbaga, kung mag-ampo ta sa Ginoo, ang labing gikinahanglan nimo diha sa imong pag-ampo mao gyud ang pagtuo. Dili pwede nga ang imong faith mubulag sa imuhang pag-ampo. Importante nga ato ang masabtan kana nga ang pagtuo gikinahanglan gayud diha sa imong mga pag-ampo because we are not simply speaking words into the air. Okay lang basta kay makaampo pero wala kay pagtuo kung tubagon ba sa Ginoo ang imong mga pag-ampo nga sama sa mga panultihon nga kanang mga pag-ampo nga ingon ni ana nga walay pagtuo sama lang ingon pa diha ra taman sa atop. We are speaking to God na makadungog og andam motubag sa ato ang mga pag-ampo. Ang kulang lang nato mao gyud ang pagtuo. That is why kung mag-ampo ta sa Ginoo, ubanan gyud nato og pagtuo. Just like anang imong bangko, kanang imong gilingkuran. Sa diha nga milingkod ka ni anang bangkua, gidemonstrate sama ni ana, gidemonstrate nimo ang pagtuo na kanang imong bangko dili nga gilingkuran dili na mabali nga maumod ka or mahulog ka ni ana. Ang pag-ampo usab nagkinahanglan og pagsalig sa Ginoo even when we cannot see the outcome. Bisan wala pa nimo makita ang resulta niini, mituo ka sa Ginoo na tubagon niya ang imuhang mga pag-ampo. Now, ang atong mensahe, gitawag kini og praying with faith. Sama sa kung gingon ganina, nga ang pag-ampo, ubanan gyud siya o pagtuo. Kay kung ang pag-ampo nga walay pagtuo, mahimong kawang lang ang tanan. First, faith believes God is able. Unsa daw pagtuo? Ang pagtuo nagasalig na kaya sa Ginoo. Kaya sa Ginoo ang imuhang gipangayo kaniya. God specializes in impossible situations. Kadaghan na niya gipamatud-an. Kadaghan na gipakita sa Ginoo tingali sa imuha nga kaya niya ang imuhang gipangayo kaniya bisan sa mga imposible na sitwasyon sa kinabuhi. Kung imuhang tan-awon ang istorya diha sa Bible, daghan na mga panghitabo diha sa Bible na diin gipamatud-an sa Ginoo na kaya niya buhaton bisan imposible kaayo. Basta kay ikaw aduna lay pagsalig na kaya niya buhaton. Kinsa ko yung makatuo nga ang mga Israelites nga naa sa mga milyon kapin makatabok ni adtong Red Sea. 500 to million kapinto sila. Nga mitabok atong Red Sea. Kinsa ko yung makatuo nga ang maong dagat nga pula mahimong ikas nga ingon pa sa mga theologians ug sa mga magtutuon na even ang Bible nag-ingon nga ang tubig nga napikas katong iyahang wall nga nagsilbing wall nga tubig purting dahia, purting liguna nga wa gyud mo sumpay kundili motoy ni hold sa tubig para magpabilin nga dunay dalan diha sa tunga aron makatabok ang naa sa 500 to more than usa ka milyon ka mga Israelites nga mi biya gikan sa Ehipto ug niadtong panahona gigukod sila sa mga Egyptians army. Kinsa koy makatuo ana? Ug dili lang na gipakita pa sa Ginoo sa ilaha nga gipaulanan sila og pagkaon sa diha nga gigutom sila, nagpaulan ang Ginoo og usa ka mana.
Ipakaon sila. And even sa diha nga panahon nga giuhaw sila mismo sa bato nga gitawag og kining sulid nga bato miagas ang tubig. Oh. And even during sa ilahang nga panaw, gabii ug adlaw, dunay panganod ug dunay panganod nga puste nga nagagiya sa ilahang panaw matag adlaw. Ug dunay kalayo nga puste nga mugiya kanila ug maghatag kanila kahayag sa dalan panahon sa gabi nga sila mulakaw. Can you imagine? Imposible kaayo. And even sila Paul, si Silas nga nag-ampo dito sa sinaguga during dito sa prisuhan during sa ilang pagkapriso. Imposible kaayo nga walay matanggal ang mga kadena sa kamot, matanggal ang mga trangkahan sa bilangguan nga walay kamot. Linog lang. No? Linog lang. Sa una, ang linog sa una, himala sa Ginoo. Ikaw, badlungon kay ka ba? Ha? Huna-hunaa og sabta kung giuno sa pag-save sa Ginoo. Gilinog sila. Pero usa ka milagro ang gihimo sa Ginoo. Mao ang pagpakita sa pagkamilagroso sa Ginoo diha sa ilahang kinabuhi ug di lang sa kinabuhi ni Paul ug Silas kundi bisan sa mga binilanggo. Karon pag mulinog karon pagpakita mangyapon nagamhanan ang Ginoo. Pero usa kapag pakita nga ikaw usa ka kalinog nga diin magpahinumdom kanimo sa Ginoo. Kaya kung during linog, mas mahinumduman ang tao sa Ginoo. Musangpit sa Ginoo, labi katong kusog kay nga linog siguro tong katong niaging na sinati no nga dito sa Sarangani ug General Santos nga grabe gyud nga napuruhan. Nabisan ilang mga balay na nga tumba, mga yuta ng liki, kalasada na nga putol, building na nga tumba tungod sa linog. So tungod adto nanangpit to sila sa Ginoo. So mao na nga ang linog nga nahitabo during sa panahon ni Paul ug ni Silas dito sa bilangguan usa ka pagpakita kun unsa kagamhanan ang Ginoo. Nothing is too difficult for him. Wala gilisod diha sa Ginoo. Kagamay sa imuha sigurong problema, kagamay siguro sa imuhang balatian ng gibati karon. Pero dili na lisod para sa Ginoo basta ikaw mutuo lang nga kaya niya tabangan ikaw. Ingon ang Luke 1:37, sige ingon. Asa naman? Kay alang sa Dios walay dili mahimo. See? Napikas gani niya ang dagat, niya imong problema na noon nga gamay, di na noon niya masulbad. Napaagas gani ang tubig diya sa bato. Nga walay tinubdan sa tubig. Imo pa kang balatian nga gibati. Walay imposible sa Ginoo. Ikaduha, faith waits on God's timing. Mao pud ni ang isa sa mga problema sa tua. Sa diha nga mag-ampo ta sa Ginoo, gusto nato nga diha ihatag dayon sa Ginoo. No? Kung mag-ampo ka og bugas, gusto dayon nimo nga naa dayon ang bugas. Kung mag-ampo ka nga maayo ka sa imong balatian, gusto dayon nimo nga diha maayo din ka sa imong balatian. But ingon dria, faith waits on God's timing. Bisan may pagtuo ta sa Ginoo, dapat makabaluta nga magpaabot sa kabubuton sa Ginoo. Kabubuton sa Ginoo ba? God's timing. Kaya sama sa kingon, ga-pray ka nga makatrabaho ka nya sa sige nimo o dali wala na ka makasubay sa kabubuton Ginoo. May diretso ka og sulod sa trabaho nga wala ka nakahulat sa kabubuton sa Ginoo. Nya ang trabaho nahimong babag sa imong pag-alagad na hinuon sa iha. Nagpray ka nga makapalit ka og sakyanan or motor or bike. Nya gusto nimo diha dayon makapalit ka anang butanga kay imong gi-pray sa Ginoo. Pero dili pa man panahon. Dili pa man kabubuton sa Ginoo.
nga magpalit ka. Pero kay gipugos nimo, unsa nahitabo? Usahay makapalit ta og sakyanan nga daot, kapalit ta og sakyanan nga maingon na lang ka, anong wa man jud ko kapaabot oy, anong gapalit man jud ko ani? Na? Kay lagi barato ra. Uy, barato ra. Palit po dayon niya pagkahuman tambay ra di ay. Stock ra sa imong balay niya sa grahian niya, di na magamit. So ang kwarta na wala na kumbaga mura ra kag naglabay og kwarta. O nagpray ka nga makasakyanan ka pero lahi di imong motibo kay para lang nakaipanghambog sa imong masilingan nga, uy, arang-arang nako kay nakapalit kog sakyanan. Medyo may na akong kahimtang kay nakapalit ko og sakyanan. Pero dili day na mao ang will sa Ginoo, mo na nga magpaabot ka kung unsang ang panahon nga gitakda sa Ginoo nga ihatag niya na sa imo. Pero dili bot pasabot nga wala kay faith. Kung dili may pagtuo ka kaya lang dapat kabalupod ka magpaabot. God's delays are not God's denials. Unsa daw? Kung langan man ang Ginoo, dili bot pasabot nga dili ka tubagon sa Ginoo. Kung nagpray ka karon, unya after 10 years pa gitubag sa Ginoo, wala nagpasabot nga wala ka gitubag sa Ginoo. Wala niya gideny. Mo nagingon nato ganina nga mo na ang panahon nga gitakda sa Ginoo nga ihatag niya sa imo after 10 years. No? Kay basig sulod pa pud sa basig dugay pud di ay kaayo na ayos ang imong heart nimo. Kay basig during anang 10 years, during sa waiting years nimo, anang mga butanga nga imong gipangayo sa Ginoo kay ang imong heart wala na plaster. Kay kapalit lagi kog sakyanan lagi, bantay lang gid ka. Inisilingan ako diri kapalit lang ko sakyanan lagi, pikatan gid mo na ako. Na? Basig ana ang imong heart nimo. Mo na nga miabot og 10 years. Una nimo na angkon ang mao nga butang. So pero dili bot pasabot nga gideny sa Ginoo kay gitubag mangyapon niya after 10 years. No? Waiting develops spiritual maturity. So dunay makuha. Kung magpaabot ka, mag-develop, aron ka mahimong hingkot sa imong spiritual life. Kaya ang tao bitaw nga, dili makapailog. Dahil rin siya makapasakit. Ang uban ana, mapriso kayo, nakapatay, kayo wag yun nakapailog. Diba? Kitag, naalay ng insulto sa iya, gidunggab na niya, namatay. Napriso na noon siya, ginsult. Kay, gadali siya. Na? Muna, kung magpaabot ta, ma-develop atong spiritual maturity. Kanang nakay ka meet up nga namaligya sa imuha or gipalit nakay ka meet up or naakay buyer, ikaw ba ang namaligya or siya ba ang namaligya? Kinahanglan gid na siya og kanang ginatawag na waiting, no? Nagyoy waiting moment ninyo duha kay either siya dugay mo abot or ikaw dugay mo sipot, no? So dapat kung gusto ka nga mahalinan ka og maayo ang relasyon ninyo ingon nga customer o seller, dapat pagpailob. No? Kaya kung biyaan dayon nimo, ingon dayon, bugos mo dayon itong kuhaan na dito. So, magpa-bikil-bikil na sa Facebook, post dito, magdemandahay na sa barangay. No? Kaya nanay mga pangdaot na mga post sa Facebook, bugos. Pero ang reason lang, kawa lang nakapaabot. Musipot, ganoon dato, walang nakapaabot. So, muna nga, tanawa, pamalandungi. A farmer plants seeds and wait patiently for the harvest. Wala man mo kayo ka-testing og unsa ang kinabuhi sa farmer, no? Pero pag farmer ka, kung ang imong gitanom nimo kay mais, 3 months ka magpaabot, una ka magsanggi. No? So, inana ka mapailubon ang farmer nga magpaabot siya sulod sa 3 months, katesting ko sa una nga, mananumig mais niya, gusto na gid ka ba nga, nanay yung time, mamungan ang tang mais, kasanggi dahil ka sa mais, kay sige ra mo kaog balanghoy. Pero wala kay mahimo. Kinahanglan nimong magpaabot og 3 ka bulan para makasanggi ka. So ang uban nga, dili ka paabot og 3 months, yung say may tabo. Linghod pa lang, harbiso na kay, unsa man, lagaon, ang ukaha, sugbahon, ukaha, ibaligya, anang namaligyag, mga dabong nga mais. Ana lang, simple inana. Pero kinahanglan ang pagtubo mahitabo, no? Ang usa ka similya daw nagatubo siya while nga naa sa ilalom sa yuta. So while waiting, daw na development nagihimo sa Ginoo niya na. And lastly, faith trusts God's wisdom. Ang pagtuo nagasalig sa kaalam sa Ginoo. God sees
what we cannot see. Nakita gid sa Ginoo ang wala nato nakita. Even atong future, ugma, unsay ugma nato, unsay nagpaabot nato, kana bitaw kang mingon ka nga mangandam ko para ugma, okay man na siya. Pero i-recognize gyud ang Ginoo nga og pangayo gitabang sa Ginoo para sa preparation nimo for the future. Ano man? Nakita man sa Ginoo tanan unsay may tabo nimo in the future. Kung ma-futurean pa ba ka o dili na. Nangandam ka for the future nimo nya. One day ka kamata pagkaugma. Wala. Na? Kaya nakita ang Ginoo man nakakita god. Kung pila imong edad mamatay, kanusa ka mamatay. Ano man na, kita man sa Ginoo tanan. Mabitaw si David ingon siya nga pahinumdumi ko Ginoo kung pila na lang katakna ang akong kinabuhi. Pila na lang kadangaw ang akong kinabuhi. Yan naman. Importante na siya kay diha nagabase ang atong preparation para sa ugma. Kay kung nagtuo ka nga maabot kag 90, nya imong gipangandam kay sa 90 na ko mga lagad sa Ginoo. Kay 90 pa ko mamatay siguro or mga 89 akong edad ko, mga lagad ko sa Ginoo, posible mga 90 mamatay na ko. Dili man nana, nakita man sa Ginoo nga basig ugma. Kuhaon na kaniya. Impasta na, impyerno kay 89 pa man imo ang pangita ang mga lagad ka sa Ginoo or gipaabot. God sees what we cannot see. And his answers are always best. No? Basta mag-pray ta sa Ginoo, ang tubag sa Ginoo kanunay gyud na makaayo sa imuha. Bisag di ka bisan bitaw o kanang dili mao, kana nag-pray kag sakyanan nya gihatag sa Ginoo, bike. Siguro makayon ka, unsa man ang Ginoo nangayo ko sakyanan, bike gipangayo sa kuha. Ay gihatag sa kuha. Hinumdumi lang nga ang tubag sa Ginoo kanunay makaayo sa imuha. Kaya nakita siguro sa Ginoo nga kung sakyanan ihatag sa imo, mosamot imo pagkahambugira o pagkahambugiro. So tagaan kag bike para di ka kapanghambog. Di ba? Always best ang tubag sa Ginoo sa atong mga pag-ampo. Now, before tama to sa atong conclusion, sometimes God says yes, and sometimes no, and sometimes wait. But ang matag tubag ni ini gihatag ni sa Ginoo sa imo uban sa gugma o sa iyang kaalam diha sa pagtubag ni ini. Faith is trusting God even when circumstances seem impossible. Inana ang pagtuo. Mabisan imposible, mituo ka sa Ginoo. Prayer, ayingon pa, karon nga, taknaa sa kagabhion, kay ba ito mata sa itong mga pag-ampo. So, i-present nimo diya sa Ginoo ang mga difficult, mga lisod na mga naka-hustle diha kanimo, nahimong burden diha kanimo, i-present nimo diha sa Ginoo uban sa pagsalig kaniya sa hingpit gayon. So, unsa man na imuhang mga alampuanan, mga prayer concern nimo sa imong kinabuhi, itugyan na sa Ginoo. Iampo na sa Ginoo uban ang pagsalig nga iyan ang ihatag diha kanimo. Kwarta. Ini nga financial problems, financial needs nimo. Health nimo, basi na kay mga ginabatyag sa imong lawas. I-pray na sa Ginoo. Relationship problem, relationship struggle, i-pray na sa Ginoo kay wala may imposible sa Ginoo. So, muna inyong ampuan, mostly personal ninyo ng mga prayer concern ninyo. Kamo may nasayod kung unsa ang inyong mga nagian karong mga panahona. So, idangop na sa Ginoo. Kung naay mga tao nga gusto ninyo ampuan, iampu sila sa Ginoo. Ikaw man nakahibalo kung kinsa nang tawhana, imo ba nang parents ba na nimo, imo bang igsuon, imo bang amigo, amiga, imo bang silingan na kinahanglan og pag-ampo kay nakita nimo ang iyang sitwasyon, inangop na sa Ginoo karon na gabi igsuon. So gihangin ako ang tanan sa pagtindog, tindog na tandaan. And let us bow down our heads and pray. Yes, Lord, dalaygon ka Ginoo sa nintak na karon sa kagabhion Ginoo sukad pa kaganina hangtod karon. Salamat gayud Ginoo sa imong pag-uban kanamo ug salamat Ginoo sa imong pagpamati sa among mga pag-ampo na sayod ko Ginoo na dili gayud malilong kanimo ang amuang mga ginahangyo nga kanimo and even sa mga personal na mga lampuanan ining imong mga katawhan na sayran og nahibaluan nimo Ginoo. Lord, ako ang mga prayer na ikaw Ginoo gid
tubag sa among mga pag-ampo Ginoo ug tabangi mi nga mosalig gayod sa hingpit gayod diha kanimo nga kaya gyud nimo ihatag ang among mga paghangyo, mga pangamuyo nga na kanimo Ginoo. I pray Ginoo bisan na sa amo ang pagpamauli napadayon ka magaamping sa mga kinabuhi, magauban, magalayo ka namo gikan sa mga daotang elemento ug bisan na sa among pagpamahulay karon gabi tabunan nimo kami sa imong hamili nga dugo Ginoo. Ako ang ginasalik o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang kalinaw ug ang pakig-ambit makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 Maayong gabi sa tanan. Ug God bless everyone.